Hey, what's up mga mari, mga pari? Good afternoon. Kumusta? For today's video, manilig-silig ta para limpyo atong bay. So karon mga mari, mga pari, manilig di ko dire kita ko siligan. So kinila siligan ni nako dire kay para mapagusto sila og dagandagan akong duha ka iro. Ayan. Bila og si Marga. So karon mga mari, mga pari, manilig ta. Kay away naghuwat ko ni Vic. Ayan, manilig ta. Sabi lang, di ta kabalo manilig. Manilig ka, oy. Para sa malimpyo. Ayan. Ayan. Kuyogi ko ninyo kay manilig ko. Kanya ako ning tapukon. Tapukon din ako kung mga sinilig. Dahil akong idaspan, siyempre idaspan siya. So kay walay mahimo si Impy girl, walay lingaw, walay buhaton, makaluya sige higda. So, update lang tamo sa next video ni Impy. Thank you for watching.